ang pag-ampo ni Jesus o ang pag-ampo ni San Pablo dire sa unang pagbasa, nagkatugma-tugma. Kay sila, mubiya naman sa ilang mga gibantayan na panon. Si Jesus, mubalik na sa langit, biyaan na niya ang iyang mga disipulo. Si San Pablo, mubiya na sa dito sa Ephesus, niya, wa na sa siya kay bawag magkita pa sila usab. Niya, gipanag-an ni San Pablo, susama sa gipanag-an ni Kristo kay si San Pablo, usaman kasumusunod ni Kristo. Matod pa niya, ikawagtang ako din he, anhion mo sa mga lubo, ugway sa iluan ninyo. Takihong din mong tanan. Si Kuansad, si Jesus, naging onsad na protektahi sila sa yawa kay dumtan o kasilagan din sila sa kalibutan. Niya, kinahanglan ko no, na kita dili yun maiya sa kalibutan. Dili taba maangkon sa kalibutan. Kumusta man moron? Iya mo sa kalibutan o iya sa Ginoo? Kinsay mo ingon, Pader, iya ko sa Ginoo. Tasa ka mo. Ayaw. Diyo tayo ay iya sa kalibutan. Kinsay ninyo mo ingon na, Pader, wa diyo ko mahigugma aning kwarta o mga butang sa kalibutan. Tasa ka mo. Upat na lang kabuok. Kinsay mo ingon na, Pader, di diyo ko masuko, bisag patyon pa ko o kawaton ang katanan ko mga katigayunan. Apil nagpatay ang akong mga anak, di yun ko masuko. Tasa ka mo. Awa na. So, na siya. Mauna ang atong bantayan. Kay ang yawa aning kalibutan na una, iya kang tintalon. Muna yung pamahagi si yawa, ha? Ingos Kristo, protektal dahil sila sa yawa. Ang una, iya kang ipaangkon sa kalibutan. Hayloon kaniya sa mga nindot sa kalibutan. Ano yung mga pagkaon, dungog, kwarta, gahom, bahandi sa kalibutan. Muna ihaylo sa yawa. Niya, mukuan gani ka, mukubit gani ka na. So, iya na ka sa kalibutan. Iya na ka si yawa. Yan, ingon mamo gani ha, ubay-ubay man ninyo nga. Mulag, di ko nung magpaangkon sa kalibutan. Ingon yawa, ah, di ka madali ay. So, arin nasad ka sa ikaduhang level. Unsa man, akong kuhaon ang imong mga kabtangan. Apil na ang imong mahal sa kinabuhi. Na, niya, unsa man, okay ka, dili. Yan, ingon na ka, di na sa namada. Ah, punan pag inan ako, ikaw di akong ipapatay, ipaturtsyog di ka. Saman, okay na nimo, dili sa di na namadaw, awa na, kuha na kasiyawa. Tigiling niya yung tupad. Ina, magpaangkon kasiyawa. Subot ka, angkonon kasiyawa. Mao na, maigsoon, bantayan gini na itong atong pag-ampo. Maro kayo ning yawa, bisa ng atong pag-ampo iyang sakyan. Kanabang, the intention, ang tumong nga nung nag-ampo ta, iyagya po ng sakyan. Unsa man gyud ampo nimo nga maayo imong panglawas, nga mawa imong sakit, nagampo ka na. Nga maayo sa sakit ang imong mga mahal sa kinabuhi, nagampo ka na. Ah, bantay-bantay. Basig ana lang ako utob diha. Kuha na kasi yawa. Kusog kita na mo ampo, Ginoo, maayo lang ta akong panglawas. Adin ay daghan man gayo, padayon mo palit kog slat. Iampo in taon padayon na maayo lang gyud akong panglawas niya, wa lang gyud kagubot, malinawon lang gyud among pamilya, magkasinabtan na lang gyud mi. Naku, pagka selfish. Mo lagi na imong gihangyo, mo palit kag slat niya, mo na imong isukli. Kanus ka tanong mo ingon padayon mo palit kog slat. Pero nabi ay pipila ningon ana. Mo palit kog slat padayon. Iampo na dili unta ko mahadlok sa sakit. Dili unta ko mahadlok sa kagubot, dili unta ko mahadlok nga dumtan og lutoson ko sa akong mga kaubas pamilya, sa akong mga in-laws, sa akong mga igsuon nga mga daw kayo sa ilang bahandi. Dili unta ko mahadlok nga daog-daogon. Pag labaw sa tanan pa dyan, iampo ko, hindi unta ko mahadlok na masakit o mamatay. Kana unta? Kana mo inindot na pagampo? Hindi ta ko mahadlok na matiguang. Hindi unta ko mahadlok na munipis ning akong kilay o mukatag. Hindi ta ko mahadlok na magluspad ning akong naong o bangunot o maayo. Hindi ta ko mahadlok na mag-uban ning akong buhok o maupaw ning akong ulo, mga tap-tap ning akong buhok. Kana mo itong iampo? Nga naman, kahit kung mag-ampo, tas sa maayong panglawas, sa atong kasiguruan, sa atong kalinaw, aning kalibutan na nagpaangko na tas kalibutan. Wak na tamangandoy nga musunod sa dalan na gisubay ni Jesus. Ang dalan sa pagbiya nining kalibutan na. Matod pa ni Jesus, dilik sila iya sa kalibutan. Sama nga ako, dilik sad ko iya sa kalibutan. Muna yung giampo niya na makakita ta na. Gilingay mong tupad. Yung naang zaman, mubiya na kastanan. Sige, mubiya na ka. Dili pa. Patay ka riyan. O niya, kung kamaunat ang biya sa tanan, aning kalibutan na, hatagantas Ginoo sa tanan, niining kalibutan na, pagkaon, kwarta, dungog, apil pang gahong, ihatag nas Ginoo, aning kalibutan na. Unsa may tumong, aron atong gamiton alang sa kaayuhan sa uban.
maunay para nako pinakaimportante kamautang mo gamit sa mga butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa uban dili alang sa kadautan. Eh, kumusta man ron ang imong balay? Para ba na sa imong silingan o para imo? Sige. Imo nang gamiton para sa imong silingan o para imo? Daghan kay gaaway, nas balay, alawa na yung mga agianan, piiton yung maayo ang silingan. Usahay pa gani. Gamiton pang bumbong sa silingan, himuon yung kaugalingong bumbong. Kaya bang wak naging respeto ba? Imbis na distansyahan, aron makaagi, ipilit naging hinaus bumbong. Gabantay mo, anak? Oo, oh, na. Yung may akom ng yuta. Yuta na anak. Mga buangon kay tastanan niya manimbara ba kusog mo simba ang uban akan ako sigana kong balik-balik ka ng mga sakyanan ang hagit i-parking sa karsada. In short, gamiton unta nato ang atong mga bahandi nga nadawat sa gikas Ginoo alang sa kaayuhan sa atong isig katao. Apil na ning atong lawas para nis kaayuhan sa atong isig katao. Kung gamiton na nimo imong baba sa pagpanglibang kung sama na kaayuhan pa na may pagdinalang kakatingog bitaw. Kung gamito na nimong imong kamot sa pagpamusian ng imong anak, sing panghapak, may pagmaparalyze ka na magana alay imong kamot, kaya di naman ka kapamusian. May kikamot tabi, pero kusog kay kamamakap, sige kag sultian ng bakap, panaotan ng imong silingan, may pagmaamang ka. No? Imong mata, nindot kayo, imo pa ng eyebrow-eyebrowhan, pero sige lang kagpamantay ng imong silingan, hasta pare, imong bantayan, ugang madre, imuan pag inimog istoryang batik, may pagmabuta ka. No? Eh, kumusta man ron? Sa ninyong paggamit inyong bahandi? Kung ang imong kwarta, imo rin ang padaghanon, niya imo rin ang pamalito ng yuta sa imong silingan, niya imo rin kuralon, wala na sila yagianan, may pag mapurdoy ka. Pero kung nakay kwarta, imong isigit palit og slat, isigit ng tabang, may paong tagbadato pag yugang. No? Mauna ang sikrito. So, matod pa ni Kristo, i-consecrate sila. Himuha silang imo gayod. Diha sa kamatuuran, kay ang Dios kamatuuran man. Yan ingon din si Jesus, ang imong mga pulong amahan, kamatuuran. So maigsuon, ang pagpuyo aning kalibutana, kinahanglan gyud pinasubay sa kamatuuran. Unsa may kamatuuran, ang gauna yung kamatuuran, nga mamiya gita aning kalibutana, nga dili ta iya sa kalibutan. Mamiya ra gita. Bisag unsaon pa natugtukod og balay, himog, negosyo, bisan pag unsaon natug, gamit ang mga armas na igugubat para di lang kita mamatay sa mga nanggibuhat rin na naggubat ng mga nasod, mamatay lang kita, mubiya lang kita ng kalibutan na. Muna'y unang kamatuuran. Sige, lingayin mong tupad. Yung na, mudawat ka ng kamatuuran na. Mudawat ka, mubiya lang kita. Ano, kung yan, naraba sa'yo ba natong tinawagan, tinubagan? Aho, dawatun. Ano ba murag dahang pagmahay ba? Aho, mandyo ka na, ulit, dawatun, pagmuots Ginoo. Dili, kinahanglan imo ginampuyan. Dili kay dawaton lang, puyan. Unsa may puyan na to? Nga ang atong paningkamot, nga mubiya kita ng kalibutan na. Nakaroon, unsa may sunod na kamatuoran, nga ang yawa ni aaning kalibutan na. Mojo na itiman eh, ang kalibutan, gingharian sa yawa. Ayaw pangandoy, nga mawa ang yawa aning kalibutan na. Iyan eh, hangtod matapos ni kalibutan na, pero ang naghimuan eh, ang Ginoo, pero gipuyan sa yawa. Kaysa may gahimuan ng imong lawas, kaning akong lawas ang Ginoo pero puy-an ni yawa o di ka magamping maro man ang yawa mura man ang umang nga nang umang ang sabi buhaton na ng umang ako di makuman na nagat pero nahibaw ko ingon anang ang umang ko no musod na siya sa mga bayanan nga di iya niya mura to iyang dadon-dadon mo nang yawa wa man na siya iya di man na siya kabaong muhimog iya yun pero ang gibuhat sa Ginoo iyang sudlan aron iyang gubon may matong umang kaya naman puy-an ang yawa kung mupuyo gubon mo na ang kalibutan kay gipuya si yawa. Purti na rin nangaguba ng kalibutan. Kanilang karong mga bagyo, purti mga kusuga. Resulta ko na sa global warming o climate change. Nya, kanini arong mga nanghitabo nga, mga landslide, mga usap na nangaguba yung kalibutan ba? Tungod kay gisudlan tag yawa. Illegal logging, illegal fishing, illegal mining, illegal, sa nang maban pa? Mga sige paasuan ang atong mga factories tungod sa pangandoy o kwarta. Ah, guba ang ozone layer, matod pa sa mga scientist, pero ang tinuod ana, gipuy-an sa yawa. So karon unsaon man pagpapahawa ang yawa? Matod pa ni Kristo, magpuyo tas kamatuoran. Nya unsaon man? Ang kamatuoran na pagbilin og maayong buhat dinhi sa kalibutan. Muna ningon si San Pablo diri sa unang pagbasa, sa nag-uban pa ko ninyo, gihagop nako maayo ang akong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ang akong kabot o mga tiil akong gigamit aron makatabang ko sa nanginahanglan. Kana mao ni atong buhaton tabang sa
uban, dili daog-daog sa uban.